Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ko natong tanan no. Adlaw karong Sabado, October 26 to 2024. Karon day no mag-upload pud ko og bagong bayani OFW sa Dubai nga ang atong sender si Drex. Mao na iyang kaagi. Kung di ta maglangan mga ka-DJ, mga ka-listeners, ato nang sugdan ang bagong bayani nga ang sender si Drex. Ako na siyang giusa ha. Sugod atong Lunes ko sa Sabado. Ako na siyang giusa ran ako. Bali tanagas ang ako atoa. Mao nang mag-upload ko sa isa ka semana kay isa lang. Kaya ako man siyang gitinagas, ako lang gisumpay-sumpay. Og dito maglangan no, mga ka-DJ, mga kalos, ato nang sugdan ang bagong bayani nga ang sender si Drex o FW sa Dubai. Og daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma'am. Pahit ko kay pagdiri. kasarangan nga kasinatian. Nanoy diri kong lab. Sure ka? Pagkasalata, ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nas. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanaw niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Suwa tampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Drex. Dear Priscilla, suki sa kong tipaminawan, pinaagis sa radyo o sa online ining mong tulumanon bagong bayani. Ulitaw ko apan nahigot sa delegasyon sa pamilya sa akong ate tungod kay badlungon ang iyang pana. Nako uyab nga tuwa manarbaho sa Dubai. Gusto siya nga moapas ko niya aron adto na manarbaho. Nangita ko og legit nga manpower agency nga mao'y makatabang nako. Ug salamat sa Diyos kay wa ko niya pasagdi. Tawagalan ko niyo sa pangalan nga Drex, OFW sa Dubai, isip usa ka factory worker. Ug mao kini ang akong sugalanon. Ang lang nga manikamot ko kay ting-abli na pud bayas kasi. Ako ra ba mo inisaad ng ate ug kuya nga may mugasto sa pagpa-eskwela ni Dong Badong? Hey, Drex. Oy, may bong? Never time, di ka? Huwag kang sulti, eh. Kinalit-kalit ni may bong. Bawaan pa, may pag... Dire ko nagpasign. Asan ba ka na-sign? Sa building to? Mo ba? Asal di lang. Sunod. Ubanda nga rin. Oh, babay. Pohon-pohon.
Maning kamo tayo ni bay kay ting abli na po sa klase. So, hilom di ay. Marang minyo. Ang dami ko'y pag-umangkon nga gipaskwila. Oh. Oo, no? Oh. Sige na. Kuha na diha kung noon sa'y imutuyo din eh. Hindi sa magtabi bay kay tingalig. Mamonitoran ta. Ay, magkita lang niya tas kantin. Kumusta man na ang pagsabak ni misis ni mo bay? Okay man. Kalois ginoo bay. Himsog ang bibi nga nasa sabakan ni Dina. Unsa magid sa tanaw nimo? Unsa nagpa-ultrasound na ban si misis nimo? Lalaki bay. Laki. Uy, mayo noon kay dili mapuo ang inyong apelyido. Bay pong. Oo. Oo, gyud. Basta kay, mao na to ha? Ikaw gyud ang numero 1 sa listahan sa kuhaon na mong manino yun as bata, ha? Oh, pohon, bay pong. Wala sa day muli si Kuya Gabi at Titil? Wa na pod. Tingalig tuwa mabuntagi siyang kainom Gabi. Basin. Masab na akong duda, Drex. So siya lang day, baso na po o tuwa lang ito makatuog sa ila. Wa mo sa ba anis mamadeli aron magpahibaw unta? Okay pa ba mo ni Kuya? Te? Jesus. Kana raman siya may klaro. Ginagmay na mulalis. Muday no palaban si ang mamadeli. Mura pa ba ang mga bata, te? Drex. Ako, ano ba ng anak ninyo, te? Pasabot na ba na? Ugwa pa ka, no? Kalisod gid untas among kinabuhi karon. Ate Titil? Betaw? Ang pagpa-eskwela lang gani ni Badong, maglisod maggani ko. Nanagunaw na ate, eh. Magtinabang na ikot, ha? Kung dili pa lang gid unta irresponsable na sa kuya nimo. Medyo marang-arang magid unta mo kahimtang ba? Ampo lang kita nga mausap siya. Nga di na unta siya magpabadlong. Te, ang pag-ampo mo god, way imposible. Maong padayon lang yun para sa hingpit nga kausaban ni Kuya. Salamat, Drex. Ma, natitil. Yes, Lola Tili, ma. Niya kunos, nang dili ay. Pastilan ni mo, Tetel. Imo mo lang gipasagda ng akong anak. Dili man ito na tinuod madili, uy. Kung sa may dili, oy. Nga dito naman lang ganit nakatuog sa bahay si Dong Leo. Musagda ko sa inyong panagsultihan ng dili, ha? Oy. Nga nugod intaong ni Dool ka man. Ispiya ka, ha? Ha? Mamadali, palihog lang, ma. Espiya. Ayog ignaan as Drex, ha? Ikaw man ang gusto na kong sermonan. Dili man siya. Si Leo, unta mo yung sermonan, ma. Dili ako. Kamoto'y badlungon. Nang dili, si Kuya Leo man mo'y wa mo pa uli gabi, eh. O gipasagda ng iyang pamilya. Oy. Tarong man ang akong anak do. Dili man ingon ana. Kung ikaw lagi mo ipasultihon, ma. Kay mo laban ka man. Naluoy gud kay ko sa kong maguwang. Nga mauna nino uy pakasadon sa maldita ni inig o kangan. Ang sugdos, nang dili, eh. Drex, Anong ikaw kuya pakasadon? pinangga kay nas kuya di mo Leo's ingnahan. Okay raman unta na ba? Pero, sobrahan mo po. Titil. Di ko kinaan ni Lola Tili, ma. Di taman. Badong, baba ni mo, ha? Di taganahan. Badong. Paminaw si umama, ha? Misulti lang mo ko tinuod good ang Drex. Badong, ayon ako padungga ato, ha? Nga musulti kag dili maayo ni Lola Deli ni mo. Misulti ganitas tinuod ba? Masuk ko unood. Lainaw. Badong, gumod-gumod man ka. Mamanggot. Mamasadoy. O sa ikasulti ni mo bahin si mong pag-umangkon, Drex. Si Badong, te.
Ha? Sumusukol og mudako na niya na. Disiplinaha gyud natin. Unsaon ko man lang ka ng bataan na, uy. Di man lisod pa disiplinahon sa badong ti. Bright na bata ah. Drex, Sige, hilang gina siyang may Ate Titil. unsaon na lang kung to ang maliwat sa amahaning bataa. Kalisod og mo'y magdaghan. Ang mga gina mahitabo ti kung di ni mo disiplina og tarong. Kutob sa ko mahimo. Pitulon ko ginaas badong. Nasatag, kuan, may laki na kong amahan, Mama Titil. Maayo! Te, kalma lang ha. Aron, di na sa bumasamok. Ngano ni pauli pa mo ginasyangan hi, uy. Nagbuta ko, sumagon din na ako nas papaliw. Badong, ba ni mo ha? Lagi, kuyapan ginaba. Badong! Ayaw anak dong, kay di na maayo. Amahan na ni mo. Dagot ko na niya kulay. Dili lagi na maayo. Ay, di mo yun. Paminaw ragot badlongon? Aron dili ko rin ka kumuto ng ba ni mo, Badong? Oh, si Bay Randolph. Ano wag? Hello, Bay! Bay Drex? Bay? Bay? Oh, saan na itabo mo? Ha? Anong ka? Wala akong asawa, Bay. Naglisod yun itong panganak. Oh. Naunong ang bata sa isabakan. Wala sa pangamong anak, Bay Drex. Kinuo ko. Anong nahitabo mo na, Bay? Oh, sabi na paghitabo, ha? Wala ko may bawas sa angin akong buhaton, Bay. Bay Randolph. Inong sila man may gikuha sa Ginoo, Bay. Ako nilang unta. Ako nilang unta. Bay. Ayaw pagsultig sa mana. Wala bili ni kinabuhi, Bay. Wala. Ay padasi mo kaguol, Bay. Mo'y na nga na ay Diyos nga mo'y nagbuot sa tanang mga pahitabo sa atong kinabuhi. Wala sila, Bay. Ibiyaan ako nila. Asa naman ang ilang mga putang lawas, Bay? Nasa morgianing ospital, Bay. Nanang taga-punerarya nga mawi. Muasikaso sa ilang mga haya. Bay. Ngun gud niya ang kinabuhi, Bay, usahay. Di na to mahimong supako ng kabubuton sa Ginoo. Bay Drex, Nahanaw mo sila nimo. Paano, magpasabot nga natapos na sa ang imong kalibutan. Wa ba, Bay Randolph? nganong ingon manining. Kasakit ang pagsuway. Iyang gihatag na ko, Bay Drex. Ngano man. Pagsuway ra ka ng tanan, Bay. Mao ba, Drex? Oche. In town sa ni Randolph, eh. Mo lagi. Sa iyo in taon kayong nabiyudo ng akong suod ng amigo. Ayaw pasagdi diha imong amigo, Drex. Dili begit lalim ang trahedya nga miabot karon sa iyang pamilya. Oh. Di ko na siya pasagdan. Aning iyang dakong problema o kagulanan nga iyang giatubang karon. Magpadako og kwarta nga itabang kang Randolph, ha? Kuhaan lang niya, Drex. Sige, okay. Salamat kayo. Friends po ba amin ni Anhing din na sa kauban pa may trabaho diha? Oo, bitaw no. Nagkauban mo din mo sa una. O, Drex. Og diha na to naguba nga mong friendship sa dihang. Nagribal miso sa kalalaki. Ha? Pwede damag lang bitaw, Drex, uy. Kunahain man karon iyang kawag na himutang.
asa na masad karon ang lalaki nga inyong giilugan sa una? O kinsa mo sad siya, ha? Sheila? Ay sus, dili nga na lang gud na natutukyon gud. Oh, Sheila. Dugay na to, Drex. O wala sa sirina maong dili na nato iskutan. Bitaw. Sakto na pagkasultihan mo, she. Mag-focus ta kon unsaon na to sa pagtabang si Randolph. Tungod ining dako yung problema karon. Ang ipadaw niya ni mo kwarta, dako na nagikatabang sa akong suod nga amigo, sila. Ilubong na ni Ugma ang asawa ug anak ni Bayrando. Ate Tita. Ay, kaluin taon, uy. Ganiha lang, sampang mintan ako sa haya. Mura gigisi akong dukhan nga nagsudo nga naatupad inisod anang lungon ang masuso nga iyang gimugso. Mo lagi. Naluoy gid kay ko sa akong suod nga amigo. Kada ko ba itong gitunol yung mong kwarta, Drex? Dili to ako ang tanan di eh. Di ay ba? Gikan to sa mga friends po na mo o ang labing dako ato gikan kang Sheila sa Dubai. Lakaw na ka, Drex? Oo, Kuya Leo. Sa trabaho? Dili, Kuya. 1 week man akong leave tungod sa haya sa mga mahal sa kinabuhi ni Bayrandov. Puwa masuk kwarta dami. Bayaran talaga niya ka. Kanusa? Inig sweldo o unyag magkaligas? Bida. Pasingit man ang imong rin ako, Drex. Ay, iprangka lang ko, Kuya. Niprangka ba? Tusugid ka. Nibom gud ko. Anong manghuwam ka nga. Huwam kay gastuhan din sa bahay. O gwapod ka mag-intrigar kang atititil sa imong sweldo. Maayo pa man ka nga to sa bantaw kay nako nga bana sa mga igsoon, Rex. Unta, yun una nimong daan kung ngano, Kuya Leo. Suma, wa ka anog din sa kwarta nga imong giusikan para itabag sa mga amigo? Klaro lang ako ha, Kuya Leo. Gikan to sa mong mga higala o kang Sheila. Ilang gipada o dito ako Mas kang bugu abaya taon ni mo, Drex. Kuya Leo. Minusag yun mo doag diskarte eh. Gusto kong tinarong, Kuya. Busa, ayaw kong tudloig binuang. Drex. Ay kung iparihas niya mo, Kuya Leo. Naway pagpakabana sa ubang mga tao sa iyang palibot. Ayaw kong inaana, ha? Kaya ano? Di ba tinuod, Kuya Leo? Huwag mo na kayo pagpakabana sa kagalingon ni mo pamilya. Hoy, gago. Wa kay katungod aron hilabtan akong pagtratar sa kong pamilya, ha? Gimahal ko sila. Buo ka na hinungdad kung anong ni ako o ba nila. Wa ma-feel sa imong asawa og anak ang giingon nimo pagmahal, Kuya. Kay problema mo gihatag nimo nila. Kumong-kumong kang tafana ka. Pamilya ni namo, Drex. Busa ayaw pang hilabot. Igsuon ka lang sa kong asawa. Kasabot ka? Na ako'y katungod nga mutingog batok nimo. Kay niya ka sa mong kaugalingon, Kuya Leo. Ikaw ang nangipon namo dire. Pero, imbis at timanon nimo ang imong asawa ug anak, tuan na hinuon ka sa imong bisyo. Kay nagsali ka, na ni ako, nga mo'y nagbuhi nila. Uy, baya kahilas ni mo manulti ni Ana. Kaya ano? Tingnan lang, nalimot ka. Nga bisag, naatuod kay trabaho, apan, gipakaon talang ka, kay responsable ka. Unsa man? Namuyboy ka na ko? Sakto kang paghuna-una, Kuya. Sabtang akong gisulti. Mao ba? Mauraday ka na ang hinungdan kung anong nibulis ka ng butsi ni mo, Drex. Tarong ka bang pagkabana? Nga ang imong kinitaan tuwa paingon sa imong bisyo o mga barkada? Ngik-ngik ni mo, Drex. Okay. Akong dadon sa kong pagkanao kaning bayang akong asawa, ganak. Unang hikayon kato, nga
Nahinaya ko pagtubag-tubag ni Kuya Leo nga banas sa kumagawan. Nagdako gitong among panaglalis. Kuya Leo. Titil! Badong! Pangipusa tanan na ito mga gamit kay mga naog tanibaya. Imo mangyangin si mong kabuang akong igsuon og pag-umangkot, Kuya Leo? Wala kilabot, ana. Ngik-ngik ni mo, Drex. Ngik-ngik. Ikaw, Kuya Leo, kumong-kumong. Inasumba ka! Husto na mo, anak Leon, sa ba? Paghipos mo. Kaya mga naog ta karon tayo, anibaya. Palangga, istoryahan ta pag-ayo ka ng bahina. Drex, sige na. Muhatod ka para maglubong. Kinera gina akong ikasulti. Wa ko gihingin nila na inibaya. Pero, naam gani unyay, manaog din Haw, di na ako kabubuton. Magsulti raw niya tabahin, ana. Istoryahan sa namo kining bahina. Ato sa kote, kinaguba nagmayo ng akong adlaw. Ingon gid niya ang kinabuhi. Wa sila dinis bay sa akong pagulit. Mao ba, Drex? Mo niya karon dinhi ay ang ilang gi-empake nga mga bagay. Tingalig. Nadagit sa iyang bana. Basin. Eh, ready naman ning ilang mga gamit nga niya dre. Mausap na tingalin ang bayaw ni Mukon. Sila-sila na lang. Hinawat ba unta, siya? Pananglit, muuban sa pagkanaog imong ate sa iyang bana. Ang bata ka, Drex. Wa ko'y mahimo aron pugnan ng bata. Kay, tungod Manila. Kay, wa man sa'y makatiman niya din kung magpabilin mo siya uban ako. Mayo kay niya na mo. Magsulti ta, Ate Titil. Dito migikan silang kuya ni Moleo. Nakigsulti mi kang Mama Deli. Kay mga naog giday mo aning atong bay sa nangamatay tang ginikanan, te. Ipaunsa man lagi na nimo nako. Nga mao may gusto sa kumbana. Ikaw man sad good. Huwag ka magpugungan ng bakba nimo. Ate Titil. Nisugot nas Mama Deli nga ato na may puyo. Tipon sa ila. Ate, anong tuyuan ginani mo? Nakaila na kas batas ni nagdili, di ba? Bahala na lang. Ang magpasagda lang nako ng akong bana. Unya, kaya na day mo niyang buhion. Maningkamot man ko na siya. Aw, mayo nun. Nisaad sab siya nga, iyan nasab ko ng biyaan ang tanang bisyo. Tuo sab dayon ka, te. Kaysa madi akong tuhuan nga siya may akong bana. Ah, okay. Mau ba ka? Nayang ba na, te? Wala sasakyan na ng mga bagahe na ito, palangga. Oo, palangga. Gidadaan magninyog sakyanan ang pagkuha ninyo mga gamit, no? Gipahuwa, miss gaagaw ni kuya ni Moleo. Badong, unsa man kadiha? Pilagi kong ban. Ano nilalagi ko din ng Uncle Rex? Oh, kaluoy sa kong pag-umangkon. Kuyog ng papa ni mo nga to sa sakyanan. Pilagi ko. Ikaw. Pili ko. Uncle Rex. Uncle, ilang kong maubang nila. Ano nilang ko ni mo, Uncle B? Say, kinakol. Dong, unsa magid mo kadesidido nga mga naog ning bayat, Tititil? Wa na'y makapugong sa mong desisyon. Badong,
Di mo sabahin mo nga, magpabilin ka nga ni angkol ni mo. Uy, makatiman mo din Badong tana ha. Tana dayon. Nangati ko mo ba? Ba't kay butasan si Lola dili? Badong, naman ko din trabaho. Di ko makatiman mo din Pala na lang gud angkol. Kamaumang kumalungag sa rice cooker gud. Badong. Sige na angkol Jex. Ano lang ko tinini mo kol? Badong. Bantay ka lago trabaho. Awag di karon. Ako mayob sa dili daw. Sa dili ko. Ganugahim kay kag ha, Badong? Oh. Gising haga mo ang bata, Drex? Sukok ka na ko, Uncle Drex. Gahi kay kag Uncle Drex. Uncle. Ganong anhim ang gudgulagan ako, ha? Nga di mo taga-obligasyon. Naanang mo maginikanan? Lagaw na mo! Panganaog naman yung baya! Ba't ka, Uncle Rex? Di ko ni mo pinangga. Di ko ni mo, Col. Drex! Sa pa may yung ipabot, ha? Ate Del? Mo na yung gusto, di ba? Ang hinginlan mo? Wa ko magdahom nga imong ingno ni atong bata, Drex. Drex, nganong dili ka mo tingog? Nganong imong giingon ni atong pagmamangko nimo? Drex! Tuwa na sila. Ibiya na sila. Badong. Kung naibaw pala ka. Ang akong supak. Ang akong balatian sa akong gihimo. Ganyan mo nung. Pero, ituyo to na ako. Kay, di mahimong anhikaw man ako. Pinangga na ka, Badong. Sa inuwag, Badong. Mayo inoon nga, hinahinanin mo gidawat ang sakit nga nahitabo, Baypong. Kinahanglan akong pupadayon by Drex. Correct. Pupadayon mo ko sa akong kinabuhi, pero ngargapon sila sa akong kasing-kasing. Mahimong nahanaw sila ni mo, Bay, pero wa pa matapos alang nimo ang kalibutan. Si Badong nang naglakaw sa unahan. Badong na siya sa eskwelahan. Ay, salamat kay wala di siya muundang og eskwela. Di ko ni mo, Uncle. Di ko ni mo pinangga. Badong, alang na sa dosi mong kaayuhan ang gibuhat na ko. Kayuwan ba? Imo ramang kong gipalayas. Badong, dong paminaw saan i-angkol? Minaw ba? Malit na kuron. Nasuko ka na ako. Alipide ko nga gipalayas ni kunin mo bisag di ron ta kumuuban nilang mga magpapa. Mao gani nga paminaw sa nako. Paminawa. Kon magpabiling gud ka nako dong. Luoy kay ka kay way mo atiman nimo. Trabaho ba ko permi? Ngabi, singkahan de kunin mo. Sorry dong, pero himo to na ako aron mahilom ka. Ug muuban kinalang papagmama nimo. Lagi klaro na. Ipalayas ko nimo. Gisingagan pagyud. Ako nimo hisabti niya ng puntuha dong. Sayo na sa tananda. Badong. Parehas lang tananda. Akong papa, akong mama, akong lula. Ug ikaw sad, di ko ganahan ninyo. Badong! Badong! Dong! Sunod na ako. Pinadulong ka ka. Akong bala, Julin.
Badong! Ay, dako kayo ang nahimong epekto nga ito niya ang akong gihimo na. Kana mo'y wala ko na ang daan. Bright nga pagkabata nga akong pag-umangkon. Nakadesign na gid ko siya nga mularga ko apas mo sa Dubai. Kana! Naaraman din na, Drex, uy. Mo-apply ko sa mga agency din eh. Salamat kinakauna-una na gid ka, anak, Drex. Gusto kasi mo ang pag-offer na ko niya na. Lisod tuod ang mahigot sa obligasyon uban sa mga tao nga ilang kaugalingon ray yun na una. Drex. Panahon na aron mabuhi na ko sa dili akong responsibilidad. Si ate na ni mo mismo may nidesisyon ni anak, Drex. Which is, maoy insakto, dili ba? Oh. Nahanlan niya porsighon ang iyang bana aron maningkamot ni para nila. Priscilla, nakadecide ko ni atong hikayuna nga mular ka ni ato sa laing nasod. Aron mo apas kang sila nga akong hinikupma. Naiubos ko sa kong maguwang nga si Ate Tetel. Sige, Drex. Liho ka dahil naging mo application sa agency. Oh, shit. Usbon ako. Salamat kayo, ha? Ayaw na guna-una, uy. Gusto lang ko nga makauban na tika din sa Dubai. Oh, sila. Amping dia, ha? I love you. I love you to, Drex. Amping sa diha. Uban ko? Sigurado ka? Lagi. Kaya gusto kong makalimtan ang sakit kayong kasinitian din eh. Bay, Drex. Sige. Mas maayo yun. Bay pong. Salamat, bay. Okay. Istorya ta og dugang unya, bay. Kumusta mga gwapong aplikanta mo, ho? Ay, hala. Mauwaw mo sa taana, sir. Bitaw, sir. Oh, usay sir, ha? Usay sir? Huwag mo rin ka oras. Joke. Yawa na kay. Ay, ako sad. Kulbaan kong pinakalit na. Kalma. Kalma lang po mga bay, mga sir, mga gwapo. Unsay tawag na mo nimo? Sir o ma'am? Bitaw, kay nag-share na ra ba minimo? Basig na offend ka. No. Okay lang yun ang sir para nako. As long as nitawad mo na ako. Salamat. Salamat, sir. Salamat, sir. I'm Sir Jodil. Friend ba ako ni Miss Sheila? Kinsa niya si Drex? Oh, ako si Jodil. O kining akong kauban si Randolph. Friend ako og kauban sa trabaho. Hello, Sheila? Unya, unsa naman? Naka-apply na mi sa Manpower Agency, kami ni Bay Randolph. Unya, unsay resulta, Drex? Nindot yung resulta. O, nalipay kami si Bay Randolph. Mayo hinuon, Drex. Maayo mo sa dang pag-sikaso ni Sir Jodel na mo, siya. Ang imong amigo, si Randolph. Desidido na bagid siya nga muuban mo diri sa Dubai? O, siya. Gani, parehas mi nga andam na nga mo submit sa mong resignation letter. Kay mo focus mi og lukat sa ubang mga requirements. Okay, good. Dalian na ninyo aron makalarga na din mo paingon sa Manila, Drex. Kuha na lang, medical result na lang ninyo mo atong paabot ng mga gwapo. Mo ba, Sir Jodel? Kuan, may unta o dili ni masango sa medical, sir? Ampo lang. Kay importante ba sad na nga ang among ipada sa Manila nga mga applicants gikan din sa Cebu, di gyud mga masakiton.
Bitaw. Bitaw, Sir Jodel. Nasabta na mo ng bahina, Sir Jodel. Amo mo kaning SOP din nga mga aplikante ipaaging medical. Unya nag-abot po dito another medical examination na parang ipahigayon prior sa inyong departure. Mo kanay atong SOP mga gwapo. Okay. Okay, sir. Okay, sir. Oh, niyam lagi ka. Ate Titil. Sweldo naman ninyo, dili ba? Oh, kay nganom day, te? Kini siya ba? Nalimot naman kasi imong obligasyon namong badong. Oh, Duha na kasweldohan ni mo baya ha? Nga wa naging ka mahinumdum. Maong ni ako, aron i-remind ka. tempa. Ate, wa mo ko malimot. Oh, kun mauna. Tingob din nirong duha ni mo katagan. O, bitaw ko malimot nga sa dihang. Nanaog mo ining baya. Giputol na sabna ko ang akong obligasyon ninyo. Nga angay lang si Kuya Leo mo'y muhimo og dili ako. Wa beni sa to sabot, Drex ha? Tarong maunta kag paguna-una, te. Pero sukad lang nga, nadagas mong banang ato sa ila. Natakdan kag kalit silang kabagag na. Drex, Ako naman lang hinuwi na uwaw para ni mo, te. kalain ko ni mo. Abi kay mo larga naman ka laing nasod? Mapahitas o naman kayo ka? Ha, wa pa gani kini pamatod-an sa mo kaugalingon? Isulti lang kung sa'y gusto na mo isulti, te. Kaya dili malalis ang inyong gihimo nga kamoy nga naog ganing atong kaugalingon. Kaya gidakas yung mong banang ato sila. Hangtod nga murag natakdan kas batasan sa ugangan nimong sinangdili. Goodbye, Cebu! Ubiya ko. Aron ipadayon ako ang akong kinabuhi. Mapadili gina ako makalimtan sila si Dina. Ug ang among anak. Gatuwa na silang kalibutan. Bay pong. Manikamot ko nga. Mahimo niyang nindot ang dagan sa akong kinabuhi. Bisan ugwa na sila. May nindot pa nga ugma alang nimo, bay pong. Pasig lang. Salamat. Salamat, Bay Drex. Ninga na ta sa Ninoy Aquino International Airport, bay pong. Oh, Bay Drex. Nagkadoon lang kita sa katumanan sa itong tinguha. Pangandoy ginay alang nako nga natuman. Bisan og nag-inusaran na lang ko. Ay pagkawa sa paglaong, bay pong. Ay wa patamasayod kung unsay mga plano sa Dios alang sa imong kinabuhi. Daghan gyud kayong salamat sa imong pagdasig nako, bay. Matuod ka gyud nga higala. Tungod kay maayo sa nga pagkahikala, bay pong. Tao ka nga makamaong muhatag og respeto sa imong isikatawo. Niyami aning accommodation, gipahimutang nila siya. Mayo hinuon. Comply lang gid mo sa tanang requirements sa Drex aron dili malangan ang inyong deployment. Oh, siya. Si Randolph, ang imong suod nga miko. Maayo kay disidido man sad kaayo, no? Gusto niya makalimtan ang sakit nga gidangatan sa iyang anak ug asawa nga kalitang nawa. Oh, naka-pamedikal ta. Ug kalawis Ginoo. Maayo gihapon ang resulta. Hopefully, makalarga na gid unta ta, bay. Naorient naman ta. Mao naman tingali to. Bito no? Nahumanan ko na to ang pre-departure orientation. Daghan kita og nakatunan sa maong orientation, di ba? Pinakanindot nga gisulti sa speaker, bay. Walang uuwi hanggat hindi mayaman. Tungod kay tuwa dito ang maayong opportunity, di ba? Tino na. Tuwa dito sa gawa sa nasod ang greener pasture nga gipangitas matag Pilipino. Gadili pa kayang kitao din sa ato. Kung
Yanong empleyado pa lang ka. Mana bay. Niya gani ba yo? Ha? Akong gi-take note ang 10 things abroad has taught us. Ara. Ako sab. Tod kay importante kayo na. Alang na to ng mga first-timers. Pulos, undanon ang number 1 to number 10 bay. Grabe. Di pilisan ako eh. Number 1, trust no one. Di kita mosalig kang bisan kinsa, bisag kabayan pa nato na. Number 2, being alone is okay. Way dautan sa pag-inusara. Pero og maanda data, grabe. Naaday diha ang kamalinaon. Number 3, learn to say no. Ilabi na gyud sa mga way paki na tong mga kadugo sa Pinas. Kay naka-abroad data. Mao pa yung naunang pangutang sa tuwa. Number 4, struggle until you succeed. Atong dawaton nga ang mga kalisdanan sa abroad, kauban ka na sa gipangandoy na tong kalapusan. Number 5, problem is temporary. Daghang problema ang usa ka OFW nga angay atubangon og suklan. Kay og magpadata sagad may tabo. Muli gyud nga maliso ng tornilyo sa utok. Mga bisag na problema, mudumdum gyud og kaon sa hustong oras. Number 6, be proud of yourself. Wa ilay mo pakpak sa usa ka OFW nga nanimpad sa laing nasod, kundi ang kaugalingon ra mismo. Number 7, protect your peace of mind. Mga ampingan og ato gyud ang protektahan bisag unsay mahitabo. Number 8, people lives. Temporary lang ang tanang tao nga atong makauban sa abroad. Maong di kita mo attach or makiglambigit og sobra. Number 9, be humble. Paubos lang gyud. Di kita angay nga mapahitason. Ilabi ni gyud sa atong mga kababayan. Ayaw kalimot. Mupauli ra gihapon ta sa atong nasod nga Pilipinas. Ug number 10, always choose yourself. Kini gyud mo pinaka-importante. Piliun gyud nato kanunay ang atong kaugalingon bay. Kinahanglan nga lig-on og dasig lang kita. Kay isip usa ka OFW, bawal gyud ang magkasakit. Ikaw, Baydrex, unsa ka kaandam nga mamahimong usa ka OFW? Parehas kami, nga andan maggyud kaayong makalarga paingon sa laing nasod. Hangtod nga niabot gyud ang akong higayon nga akong kikinahanglan kayo pag-ayo. Diya na gid bay. Nagsakay na tayo ining eroplano paingon sa Dubai. Oh, Baydrex. 8 hours and 45 minutes. Manay ginagayon ning atong biyahe. United Arab Emirates, we are here! Di ani kita sa dapit nga may maghatag unya og katumanan sa akong mga pangandoy bay. Yes! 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 Ni anami! Dubai! Ni anami! Welcome to Dubai, UAE, Drex, Randolph. Salamat, Sheila. Nagiging ko ni mo. I miss you to, Drex. Niya naging ko. Di naging ta magkalagyo pa. Oh, Drex. Murag, sana all na nangyay ko yun eh. Nga, magtanaw ninyo na. Bay, maabot lagi yun yan ang higayon na nga imong makaplagan ang babae nga mo'y muhulip sa dapit si mong namatay nga asawa. Di asi mong kasing-kasing, baypong. Paabota ka ng higayon na, Randolph.
Naidagan dinis Dubai. Di lang sa. Kay, labas pa ang samad sa kong kasing-kasing. In God's time and in God's will. Bay Pong. Sige na mo, uy. Tanong mo sa sakyanan. Thank you, Adrokan. You're welcome. Si Adrokan di ay ang Arabong driver sa kumpanya. Marabu. Hi, Adrokan. Hello. Welcome to Dubai. Thank you. Adrokan, Yes. meet my boyfriend, Drex. And also our friend, Randolph. I'm glad to see you, Filipinos, huh? Asa tamo diretso? Che. Sa apartment nga akong gipuy-an, Drex. Si Bay Randolph? Na may bakanting kwarto para niya. 2 months ago, manggod. Di pa hawa ang nag-abang nga kabayan na itong babae. Di pa ulit na sa Pinas. Dagan kayo salamat, She. Okay ra nimo ang kwarto nga imong puy-an, Randolph? Yes. Okay ra gyud kayo, Sheila. Mayo inoon nga, ni aras ka sa among gipuy-an ni Sheila. Bay Pong. Di ra sa kita magkalagyo. Bitaw, by Drex. Magpasalamat yung ko ni Sheila kay hindi na ko mistin mangita og akong kaabangan og kapuyan. Dinhi magud sa Dubai. Diskarte ang kinahanglan. Buhi na ka. Mau ba, She? Gani, pagkuha na ko ani nga apartment unit, ang usa ka kwarto nga bakante, gipaabangan ako og kabayan na tong babae. Padiskarte gid nga akong pinangga na. Dili gyud ko mag-inarte, no? Mangluto man gani kog empanada unya ako ibutang sa kantin sa kompanya. Karon, pwede na mong daghanon ang imong himuong empanada. Kay, yan kay mga helper. Ako si Bay Randolph. Oo, bitaw. Okay kayo, Sheila. Tabangan ka na mo. Uy, ayaw, uy. Maikog intahon ko ninyo, no? Kuan, pila man sa ang akong obligasyon sa matagbuhan aning pagpuyo na ko din Sheila. Ani na lang, Randolph. As a sharer aning maong apartment unit, ikaw na lang gud ang bahala, bahin, ana. Drax, gimingaw na sa tig ko niyo mo, Drax. I love you. I love you too. I love you too, Drax. Kubo tre. Unya, wala ka kapuya sa inyong biyahe. Maulo ni makapawas kapoy. Sheila. Mingaw na kay kunin mo. Sheila. Drax. Happy ka sa tanggibuhat. Yes, Drax. Happy kit kayo ko. I love you, Sheila. I love you more, Drax. Niyan ta sa dapit nga anita manarbaho, Bay Pong. By Drex. Medyo kulba pero ako andam na kong dawato ng tanang hagit. Mo na insakto. Magpakalig-on ta din Bay Pong. Ready na mong matubang ni Mr. Faisal? Sheila. Ready na gid kayo, She. Tana mo nga to sa office. Ihatod mo na ako dito. Good morning, sir. Good morning, sir. Good morning. My name is Mr. Faisal, CEO of this company. I'm Drex, sir. I'm Randolph. Welcome to our company here in Dubai, United Arab Emirates. Thank you, sir. HR office has prepared all your papers and working documents. I'm just calling you to see in person. Now, you may proceed to the human resource
office for further orientation and verification of your working documents, okay? Thank you. Thank you, sir. Ay, Madam Demada, let's be transparent here. What is stated in your working contract is very clear. Yes, Madam Demada. Thank you. Thank you, madam. Okay. Your initial contract in this company is only 24 months or 2. And after that span of time, you shall receive an indemnity for the end of service pay. Am I clear? Yes, madam. Yes, madam. Well, good luck for you both and prepare yourselves for the next journey that you will take in this country, particularly in this company. Sugo na kita ka mas trabaho ani, Baypong. By Drex. Din what kita nga itong panikamot Tayo ram kayo ang gidawat na itong sweldo sa dito patamanarbaho sa to Pinas. Uy, break time na. Sabay na lang ni Sheila's Canteen. Kana? Magpalahi lang kong lamisa, ha? Ha? Kaya nga naman ba? May ko kong Sheila. Dahil ko gusto maguba ang inyong moment nga manag-uyap. Ay, stilan. Ang sag siya, Hey, basta kay. Morespeto lang yun ko sa kaayo ni Sheila nga rin ako, by Drex. Ay po. Taon-taon mong huwag magkauban. Sa ato pa. Uhaw siya sa atensyon uban mo. Correct. Huwag sayop sa gibuhat ni Randolph. Suod mo game Pero Drex, uyab ko ni mo. Maungos to siya nga mulugar sa inyong panagsuod. Ilabi na og na ako. Ang tawag ana, respect of privacy. Yung ka ba na nga to sa suod na mong higala? Che? Try to respect our relationship and privacy. Og mismo ikaw makatubag ni ana. Kanang imong pangutana. Sila. Maayo pa man imong best friend? Kay kamao pa mang muvalue og time sa magkarelasyon? Gusto na. Wala kang makasabot. Ikaw may wa makasabot? Bisit. Oh, please, gusto na, ana. Sige na, mga ano ta. Bisit ba eh? Makalagot sa gada. Baypong. Ngayon di naman kamuuban naman ni Sheila sa pagpamauli. Sagdi lang goodbye. Walking distance naman sab ni. Usap-usad. May kumusabay ninyo kay tingalig makaguba ko sa inyong moment. Baypong. Time pa. Murago mo ko'y nakitang sayop sa game ni Randolph Drex. Oh. Tawag ana, respetar. Am I right, Randolph? Yes. Gusto ka, Sheila, by Drex. Why problema na ko ang inyong kasuod nga manag-amiko. Pero Drex, naasa tayo privacy isip mag-uyab. Ug wa ko'y reklamo ni anak kang Randolph kay respetado siyang pagkatao. Sheila. Pareho mong pulos mga mayan ako higala. Busa ako ipasalig nga irespeto ginako ang inyong katungod nga magpartner o ang inyong privacy. Ako nakita atong higayuna. Ang the other side sa batasan ni Sheila. Sapagkat tinuod lang na iko kaay ko sa akong suod kaing amigo nga si Bayo Randolph. So man hitabo ni mo siya. Huwag ko magdaw nga. Ingno ni mo na anak pagtratar din hikining suod ako higala. Drex! Palihog lang. Ayaw mo paglalis, bahin ako. Please, by Drex. O ako nakitang bati ni Sheila. Nagpasalamat man gani ko kay niya ko puyo na yung kwarto nga giabangan niyang apartment unit. Bisan og wa pa ko i-share nga gitunol. Okay. Sige, maam ka. Drex, ayaw ko gimo ang bati. Naunsa man ko'y kaparanoid ba nimo? Kung mauman lang gani ni, mas maayo patingali o mangita na lang ko og laing kapuy-an din sa Dubai. No. Dili sa ko makatugot kayo mo ng buhaton, Randolph. Musamot ko nga mamahimong ingrata sa mga mata ni ining Drex. Simple ramang guduntang akong gusto mahitabo, siya. Naunta, di ka magpakita og dili mayong tinagdan. Nga mao'y hinungdan nga magpanagana na lang hinuon sa iyang mga lihok si Randolph. Basta. Kay wa ko'y bati nga nakita. Wa, by Drex. Ikaw, wa, bay. Pero ako, na ako nakita.
bati sig tinagdan diha nimo, bay pong. Magsulti ta nga kita ra, Drex. Unsa ba gini gusto nimong mahitabo, Drex? Lisod ba gud nimo? Ha? Lisod ba gid para nimo nga muhatag ka og maayong pagtagad sa akong suod kayong amigo? Ahoy! Tingaling nalimot ka nga lalaki ka ng amigo nimo. Dilitan mahimo nga parehason mo na ako. Drex, uyab ta. Nagtipon ta ko sa kakwarto, samtang si Randolph imong amigo. Wala gid ka makasabot sa akong punto, Sheila. Shit ng utok ni mo, Drex. Oh, Sheila. Labihan man ganin ako nakalikay kay bisang kinsang lalaki, din eh. Kay lagi, nagtamod kong naa ka nga akong karelasyon. Unya karon, gusto kang masuod ko anang amigo ni mo, ha? Drex, lalaki na si Randolph. Pero nahibaw ko nga lahi siya sa uban. Si, di na mangunay si Byron do. Ayaw kong ilaw ka ng amigo ni mo, Drex. Oh. Nakaila ka na ako, Drex. Dili ko ingon anang klasihas pagkababay. Diba, Sheila? Unsa ko nang gipanulti nimo? Nahibaw ko sa kong mga gipanulti, Drex. Ikaw riwa. Husto na. Gamay ram gid unta, di ba? Oo. Gamay ra gid unta. Pero imong gidako. Unsa man gusto nimo? Ha? Nga ato ko matog sa kwarto ni Randolph? O silbihan ako siya? Aron lang makaingon ka nga maayo ko nga to si mong amigo? Ha? Ha? Sakto pa lang imong panguna-una, Drex! Hangdod karon, bati lang gyapon ang nakita kung tinagdan ni Sheila nga na nimo, bay pong. Okay lagi. Swerte gid ka sa imong karelasyon kay naidelikadisa. Tarong siya nga pagkababae. Bay pong. Bay, way bati sige pakitang pagtaga ni Sheila nga rin ako. Maikob magud ko nimo. Suod bagay itang nag-amigo. Oh. Salamat na bahin, bay Trix. Kung nakauban sa trabaho ni Sheila, kaniadto si Aning Dina nga imong asawa, sa ato pa, nakailasad siya nimo ni atong mga panahon nga wa pa may magkaila. Oh, bay Trix. Og buutan ang pag-ilan ako ni Sheila. Responsable og naay delikadesa. Mao ko na akong pag-ilan niya, bay. Oy, sayo di ka nga nagluto alang sa pamahaw, siya? Mayo kinibangon na ka, Drex. Ay na, si Randolph ay... Sayo mo din siyang nagtikaw-tikaw din sa kitchen, uy. Nakamata ko maong nagluto na lang sa kong sayo. Sayo na kong gilimpyuhan ang Tibok Kitchen by Drex. O niya, panghugasan ako ang mga gamit sa pagluto. Nalipay ko sa ako nakita ron da. Murag medyo nasuod na sabni mo ang akong suod nga higala da, siya. Sige na, uy. Mga na ta ninyo. Ilingkod mo diha, Drex, Randolph. Naghuwat ng grasya, oh. Sige na, baybong. Pahimutan na rin sa lamisa. Unong nga na nang imong papanghugasan ng mga kaserula, uy. Bay Drex. Medyo gutom na pugod. Lingkod diri tapad ako, Randolph. Ah, diha pug ka sa atbang namo ni Randolph Lingkod, Drex. Sige na kuno mo. Sige na. Bay Drex. Bay po? Ngano bang nagtinan-away naman hinuon mo? Dali na nga rin, Randolph. Og ikaw, Drex, lingkod na diha sa among atbang. Sige na. Pero, siya. Lingkod. Pasensya na, bay. Ako'y nauwaw sa gihimo ni Sheila. Ay, eto ko na. Napugos siya og himo ni Anto. Kay mauna na siya huna-huna nga gipugos mo siya nga makigsuod sa banako. Nabo ko'y sayop sa kong gihimo, bay. Sayop. Doon kay natural lang sa usa ka buotang babae ang muristansya kang bisan kinsang lalaki. Bisan pa o soding higala siyang hinigugma. Bay po. Sa ako nang giingon nimo. Nakasabot rin kay ko. Ug wa ko'y bati nga nakita itong tinagdan niya nako. Pero ninsist gyud ka o tingali. Natandog ang iyang garbo. Pero sige lang. Misalig ba sa ko nimo, bay? Og kampante ko nga di gid ka makahimo sa pagluib nako.
Bay Drex. Pagod ko'y angay kabalakan, bay pong. Mas malipay pa mong gani ko nga. Magkasuod gid mo, isip managhigala. DJ Lax Remix. Sugod sa sunod semana, morning shift na ka, o konusad sa afternoon shift. Oh, malagi. Mari bago na tong shifting schedule. Ay, kay kong ni Sheila, ba ha? Doon nga na nagin mo niya, matag buntag, aron. Nanasad siya kauban ba? Nanasad ka na, ha? Dili lagi maayong pugso ni mo ang imong uyab, aron makigsuod na ko. Gusto ko magkasuod pod mo. Kay, so, di kita man naghigala. So, mauto nga pagkakita gid nila sa akong mayong performance, gibalin ko sa mas taas nga posisyon. Buutan ka bang, God? Si. O, wag sila masayop sa posisyon nga ilang gihatag nimo. Thank you. Nagdungan sila si Sheila og baypong sa pagpamahaw. Mayo, no? Mausad bitaw nga. Salamat kay. Nasuod na sa niya nga kung suod kayong amigo. Mubalik na akong suod sa kwarto. Di na ako gubo ng ilang moment. Ay, katog lang ha. Og kon gutomon ka, nari pagkaon sa lamisa. Gapag ko si... Abon pa kong shifting. Okay. Sige na. Ato na ko, Drex. Nagpaabot na ako si Randolph. Salamat kay nakainumdum pa di ka na mo ni Badong, Drex. Dili ko makahimo sa pagtalikod ninyo. Ate Titin. Lipay kayo ang pag-umangkon pagkibaw niya nga nagpadakang kwarta. Paeskulahan lang gidog tarong si Badong, te, ha? Oo, Drex. Si Kuya Leo. Kumusta naman siya, te? Kaluoy sa Ginoo na usab gid intawan. Natarong niyang kinabuhi. Mayo noon. Nalipay ko nga naibaw ni Ana, Ate Titin. Ang dakong sala sa ilang bay. Gihimo man namong tindahan dong. O nagtinabangay Miss Mama Deli. Oh, mayo kay na okay na demo ni nang dili, te. Nabuotan. Human naka-survive sa mild stroke. Di ba? Niya gid og mild stroke si nang dili. Oo. Mayo na lang gani kay huwag siya pasagis yung mga anak nga tuwas Canada. Sila si Lay o si Arden. Amping mo diha, ha, te? Magtinabangay lang ta, aron. Mapalambo ang inyong tindahan ni Kuya Leo. Nalipay ko sa ako nabalitaan nga natarong na ang kaning badungon nga banas sa kumagawan. Unya paspas nga nang labay ang mga buwan ng tuig. Matapos nami sa among kontrata, si Bay Randolph sa Dubai, wa ko magdahom nga mo-renew ba di ay og laing kontrata nga kung suod nga hikala. Kay dili ko niya kayang biyaan si Sheila sa Dubai. Unya, Unsay bot ipasabot ini. Baypong. Nagsabot mi si Sheila nga Mourinho. O dili mo extend sa kontrata. Aron makwintada ang length of service. Tay paragod. Nganong kamumon mo nagsabot nga kami man si Sheila ang dunay relasyon. Bay Drex, pagayoon ko nimo ning higayon na ang imong pagsabot. Unsay? May binuang ba mong gihimo nga wa na ako masayri? Ha? Baypong? Ito gani si tinuod, Randolph. Sheila? Bay Drex, pasilo ako. Pasilo ami si Sheila. Oh my God! Imong giguba ang akong pagsalig di mo isip suod kayong amigo. Nagani, sama ka na sa akong igsuon. Bay Drex. Drex,
Pasaylo ami nga karon lang minitog ani mo ini. Gipaabot pa namo nga mo pauli ka na og balik sa Pilipinas. Muiksit ko. Samtag ka mo rinyo sa kontrata. Aron ipadayon ang pagtraidor ninyo nako. Mao ba? Ha? Pero Drex, malikayan nun taning itabo kung wa pa ko ni mo pugsa nga makigsuod kang Randolph. Ayaw ka nang himo ang rason. Sheila! Husto si Sheila. Kaysa sirugdanan pa lang. Sa pag-abot pa lang nato din parehas naming naglikay sa usag-usa na mo. Aron dili na mabanhaw katong kagahapon. Nga parehas sa unta namong kikalimtan. Ngano gibuhat man din mo na ako, Randolph. Kita ang may relasyon na apan gipamabdusan man sa dinibos Dina. Gilumpong day mo, ha? Wa may relasyon. Managigala lang mi. Apan wa may makapugong sa usag-usa. O parehas may natintal. Pes pagpili. Ako? O si Dina nga karon mabdos na sa imong liwat? I'm sorry. Pero dili ko mahimong pasagdan ang kaming anghel. Nga naakaran sa sabakan ni Dina. Gimahal man o tati ka, Randolph. Nga nung mamani mo gisukli na ko. Sheila, pasaylo ami si Dina. Karon dayon, magbuwag ta. Unsa? O, Drex, mao ka na tinuod. Ako'y una sa kinabuhi ni Randolph. Apa natintal siya sa kong amiga nga si Anhing Dina. Nagkasalgid bis Dina. Ug bisan pag nakuha gatong iyang gisabak. Apa nagkatunan na nako siyang higugmaon. Kinuog ko. Parehas ming naglisod kon. Unsaon ka na mo pagsulti sa mong kamatuoran. Kinuog ko. Kasakit ining gibuhat ninyo nako. Unta, kaniadto pa lang sa diyang niabot kita ng dapita. May pong. Itug-ana na utak ko ninyong bahin sa giingon ninyong kagahapon. Hinauton ta nga. Makapasaylo ka na mo, Drex. Sayop ko atanan. Kay ibis parehas mong naglikay sa usag-usa ninyo. Apan ako na hinuon mo'y nangitag paagi aron mabanhaw ang inyong kagahapon. Ang kunon ako. Sud sa do katuig nga nagtipon mo sa usa ka lawak. Daghang higayon sab nga nakasaha mi si Sheila. May pong. Dili na kaya sa kong konsensya. O gihugawan ko sa kong pagkababay, Drex. Maong gitug-anan ka na lang kinamo. O daw nga niining among pagkumpisal ni animo sa kamatuoran, bay. Mahimo bang pangayoon ako nimo si Sheila, by Drex? May pong. Bisag sakit. Apan iuli ko ni mo sa Sheila. Salamat. Salamat, by Drex. Daghan jud kayo salamat, Drex. Pastilan. Mao ba day, Drex? Oo, ate Titil. Og sakit unta kayo, pero kinahanglan ko mulit go. Kaya sila man mo'y una. Ambing mo din O pauli na ko sa Pilipinas. Salamat, Drex. Amping sa biyahe. Salamat, by Drex. Ihatod ka na mo sa airport. Ayaw na.
Ako na lang. Kaya na ako. Hinaot nga dili unta maguba ang atong panagsuod. Guba na, Baypong. Pero, ako pa din kamutan nga makalimot. O makamove on. By Drix. Uncle Drix, kiminaw laki ko ni Mukol. Uy! Ang akong palanggang pag-umangkon. Badong! Ibingaw na kayo ni Badong. Iba ako nga guba imong kasing-kasing. Ni ami nga imong paglaw. Dili ka na mo pasagdan, Drax. Salamat, ate. May pagabot, Drix. Oh, Kuya Leo? May ba misa na tabo sa imong gugma dito sa barot? Ayag dibdib ba? Ni Ami, pamilya ta. Di ka na mo pasagdan. Salamat. Daghan kayong salamat ninyo. Nipauli ko nga gupa ang dukhan. Apan salamat sa Diyos kay na ang pamilya ni Ate Titel nga naghimo na kong dikon. Dini na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Drex. Mga kasama, mao kato ang sasuwa tampo ni Drex. Dinhining atong tulumanon, Bagong Bayani. Kung doon ay kamoy sabilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubon sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Daganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.